Karon ato nang i-direct ang atong attention sa pagpaminaw sa gospel message sa Ginoo. Ato nang ibasa ang Psalm 1. Ang Psalm 1 stands as a formal gateway sa katibuk-an nga book sa Psalm. Murag i-compare nato ni sa usa ka entrance, sa usa ka balay. Before ka mosulod sa mga kwarto, you must pass through the opening sa main door. O gani mao ang Psalm 1. Meaning, ang Psalm 1, dili lang ni siya usa ka awit, mga awit, compilation sa mga awit, nga maghatod ka nato og mga emosyon. But, gi-purpose ni nga gibutang una ang Psalm 1, although wala na iban-an kung kinsa ang author nini. So at the very front, before nato maabri ang uban nga portahan or ang uban nga mga psalm masabtan nato dinhi sa book, gitagaan ta sa Ginoo og kaning introduction sa tanan nga psalm gikan sa 1 to 150. Ang purpose nga nung ibutang ni, as if kapangutana karon kini ang libro sa Psalm, sa introduction nini, before nato masabtan ang tanan, gipangutana ta o gidireksyonan ta sa usa ka mensahe, usa ka message that you should know what path you walk. Imagine walking towards the temple gate sa Jerusalem. Wala pa may ilan lang sa to dito sa Jerusalem. But sa unang panahon, before ka makasulod sa altar, before ka makakanta sa mga awit sa sulod sa templo, before ka maka-offer para sa imuhang mga sala, sa sacrifices, na'y kwertahan nga mag-abri. O dinhi nga Psalm, nagpasabot na nga na'y duha ka kwertahan. Ga-represent og duha ka dalan, duha ka kinabuhi, duha ka set of people, o duha ka destinasyon. Walay middle ground na gisulti dinhi. Walay neutral ground. Ang Psalm 1, wala ni siya nag-start o pag-ampo. But nag-start ni siya og usa ka wisdom, kaalam nga mopili ka. It begins with a choice. But behind ani nga choice is a deeper truth. Nga ang path nga we walk will actually reveals the true condition of our heart. Ang condition sa atong heart, makita kung asa ta galakaw nga dalan. But also, along ani, will also reveal to us the grace of God is at work while we are walking in this path. Ang nakanindot ani nga text is simple lang siya, but also lahom. On the surface, kung tanaw na to ang someone sa atong gibasa ginina, pura simple lang kayo. Nay blessed man, nay wicked person, nay kahoy, nay chaff. Pero kung imong tanawon ang iyang kalalumon, you will realize nga ang Psalm 1 daw sama sa usa ka spiritual map.
It functions like a compass na gagay sa entire Christian life na to. Kaya ang pagsabot manggod sa kalibutan, sa word nga blessed, or pag moingon ta nga blessed na tao, kana siya nga tao na ay maayo kayo nga kinabuhi, daw maayo ang iyang circumstansya, or daghan siya nga mga earthly achievements. Kung moingon pag blessed, ang kalibutan, mura, o ang hunahuna sa kalibutan, kani siya nga tao puno sa kalipay. Puno siya sa mga bahandi. Pero, gagahanaw. Mo na ang someone nagsulti nga naay true blessedness. O kana nga blessedness starts with dili tungod sa imuhang naangkon dinhi sa kalibutan nga mga bahandi or kalipay. But it starts with the relationship with God. O kung ikaw grounded ba sa word sa Ginoo, o kung ikaw ba nakadawat sa wisdom gikan ana nga pulong sa Ginoo, o kung ang imo bang kinabuhi under sa grace sa Ginoo, under sa iyahang grasya, under sa iyahang kaluoy, mao na ang ma-qualify nato nga true blessedness. Blessed nga ang tao kung naa siya sa mga kamot sa Ginoo. Ang language nga blessedness does not simply means nga happy ang tao. So therefore, it gives us an understanding kung ang tao, ang true blessed nga tao, naa siya sa kamot sa grasya sa Ginoo, it means nga he is deeply satisfied. Completely nga ang iyang kinabuhi is under the care of God. This is the kind nga kalipay nga madawat sa usa ka tawo kung matawag siya nga blessed in the way nga he is under sa care sa Ginoo, under sa guidance sa Ginoo, under sa paglakaw sa covenant sa Ginoo, sa saad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao kini nga tinuod nga magtawag nato nga kalipay. Dili kalipay nga makuha nato sa kalibutan. Mo na nga si Jesus Christ samtang naga-preach siya dito sa Sermon on the Mount, nagaingon siya, blessed are the poor in spirit. Ug matingala ta nganong mas blessed ang usa ka tawo nga poor in spirit. Because ang kanang pagkalipay sa usa ka tawo nga naa sa Ginoo, ang blessed, happy are the poor in spirit, naghatag na og paglantaw nga ang tao, he is poor and he is made rich in while he is rooted dinha sa Ginoo. So ang iyang kalipay now is rooted not in the circumstances, but in the presence and the promise of God. Mao na nga makaingon ta nga ang joy of the Lord is our strength. Nehemiah chapter 8. Kanipod nga Psalm naga-remind sa tuwa nga ang tao kitang tanan dinhi sa kalibutan nata sa usa ka journey. Ang atong kinabuhi dili stagnant. We're always heading somewhere. Mobile ta perminting. O makita nato na each day sa ato ang paglakaw. Each day we walk a path sa pagpili sa mga choices, sa imong desires, sa imong relationship, sa imong mga priorities. And whether we admit it or not, every nga mga steps, with every steps na atong gahimuon, every step na atong gahimuon always brings us closer
to the two destination nga ginasulti dinhi sa someone. It could be either closer ta sa life or closer ta sa destruction. Sa atong paglakaw dinhi sa kalibutan, it could be gapaduol ta sa pagkababungahon or opposite, barrenness. Or gapaduol ta sa presensya sa Ginoo or sa judgment sa Ginoo. Mo na nga wala ta kinabuhi dinhi nga pundo lang. Every day gapaduol ta sa duha ka destinasyon. Either God's presence or God's judgment. Kaning introduction importante ni kay daghan man gud karon nag-assume na ang kinabuhi okay ra basta mobilive lang ka og Ginoo in general. Mag-ana lang. Daghan nag-ingon as long dili lang ka makapanakit sa uban, okay na ka. But ang someone nagsulti sa tuwa nga dili ni tinuod. Life is not defined by being neutral. Either moduol ka sa Ginoo or magpalayo ka sa Ginoo. Ana lang ni. So therefore, my brothers, nindot ka ini nga malantaw nato kung asa ang ato ang kinabuhi karon. In other words, ang someone dili lang niya naghatag karon kanato og mga information, but it is also confronting each and every one of us karon dinhi. Confronting us with a question, usa ka pangutana. Which path are you on? And what kind of a person you are becoming? Gapaduol ba ka sa Ginoo or gapalayo ba ta sa Ginoo? Magpasalamat ta kay ang kaning pod nga Sam wala ta ginahangin. Wala ta ginabiyaan sa Ginoo. Ginakumpleto gid niya sa pagpasabot. Nindot kaayo nga it shows us na naay duha ka paths, but it also show us a deeper understanding nga ang grace sa Ginoo mao ang gauna sa tuwa. Before we can walk the path of righteousness, nabala na to, verse 3, nag-ingon din ni God plants us. Plant a tree. So therefore, God plants that person. Ang Ginoo mao ang gatanom. Before we can delight in His Word, nakita nato nga ang Ginoo mao ang garinyo. Before nato ikalipay ang pulong sa Ginoo, na ay gibuhat ang Ginoo sa tuwa. Gi-change niya ang atong mga heart. From a stony heart, gitagaan ka sa Ginoo og living heart. Buhi siya nga kasing-kasing. So in other words, dili nato ni makita ang kaning tanan karon nga gapaduol ka sa Ginoo unless it starts with the work of God through His grace, tayong kaluoy. Mo na nga, dili nato malantaw din nga ang pagpili sa dalan is out of our willpower. But it is a divine grace working in us nga mahimo kitang mupaduol sa Ginoo. Again, ang someone daw sama ni siya sa doorway. But dili lang na mo ang gi-picture din ni. It's not only a doorway but also usa siya ka mirror o again usa siya ka map. Ang mirror maga-reveal sa ato ang heart. But also ang someone usa ka map. Ang mirror mag-reveal unsa ang nakasulod sa ato ang
kasing-kasing. O usapod siya kama nga mag-guide ka na to nga dili ta mawala sa path towards blessedness, towards the presence of God. So tanan na to karon. First, the blessed man. Psalms 1, verse 1 to 3, ato naman ang ibasa kanina, o dili na nato noon karon, but nag-start kani sa pag-describe sa usa ka blessed nga tao. But nagsugod siya sa pag-describe sa usa ka blessed nga tao sa negative nga pamaagi, dili sa positive nga pamaagi. Kay malantaw nato dinhi, i-describe the blessed man through what he refuses to do before iya kini gibuhat ang pagdilay. So nagasugod siya sa pagsulti sa negative nga pamaagi by saying, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Meaning, dili siya mudawat sa mga worldly nga mga mindset. Dili siya kanamayon nga he does not walk not in the counsel of the wicked, daw sama na sa giingon ni Paul sa Romans chapter 2 nga tao. Chapter 12 verse 2 nga tao. Nga kung Christian na ka, anak ka sa Ginoo, do not be conformed to the world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Dagat na makita karon nga wicked counsel. Nagagikan kani sometimes sa social media, sa mga influencers, sa mga trends, sa mga uso, even sa mga ga-promote o immoral nga mga culture. Apan ang blessed person, klaro kayo, mo-avoid siya ana. Mulikay siya sa mga daotang counsel nga mag-influence sa iyang paglakaw padulong sa Ginoo. Of course, magayran lamang siya kung anaa kauban niya ang Word of God. Now, dili lang siya nga mulikay, dili lang siya likay sa paglakaw sa mga counsel of the wicked, ang blessed man also, dili siya gatindog in the way of the sinners. Meaning, dili siya mag-standby sa lugar nga magatod sa iya sa sala. So, dili siya mo settle, mo comfort, or mo identify manggani sa mga lifestyle nga gapadulong sa kadautan. Mao kining giingon ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 15 verse 33. O ginimind ko gani sa Genesis chapter 39. Usa ka example si Joseph. Tanawa si Joseph. Pagkita niya nga ang tentasyon, wala siya ni padayon sa pagstambay dito. He walked away. Nagpalayo si Joseph. Sa pagtintal sa iya sa asawa pero wala siya nagpaduol. Instead, nidagan siya. Mao na nga ang taong nga blessed dili gayud maskin pa mutindog kauban sa mga sinners. Dili siya gaistambay kauban sa mga sinners. Again, describe na po din nga ang blessed man does not sit in the seat of the scoffers. Meaning, dili siya mo appeal sa kalibutan nga gasupak sa kagustuhan sa Ginoo. Dili siya mulingkod kauban sa mga nagabugal-bugal sa Ginoo or nagaplano nga magbuhat sa mga
pag-disobey sa kagustuhan sa Ginoo. Usahay ang tao, ang nature gyud nato nga sinful, dili man na siya kabalo nga nakasala na siya. So mao na nga dangerous kaayo nga mulingkod ka kauban sa mga scoffers kay basig pagkataod-taod ana nahimo na pong pareho ang imuhang kinabuhi sa ilaha. Nag-apil na ka sa pagbugal-bugal sa Ginoo. So notice din sa first verse, naatay gitawag og spiral downward nga direksyon. Walk, murag mobile pa ka. Then stand, murag temporary lang nga stop. But again, it does not stop there. Mulingkod na ka. So daw saman sa ingana ang kinabuhi sa usa ka tao. Kita nga mga Christian, giwarningan ta. Na dili ta mulakaw, kauban sa mga counsel sa wicked, dili ta mo stand sa way of sinners, o dili ta mulingkod sa seat sa mga scoffers. Kay ingana ang realidad nga hitabo sa tuwa. Matawag lang kang blessed kung likay ka niya. You are not doing or you are not getting close sa mga dautan, gasupa sa Ginoo. Kaya ang sala ng God clearly begins with utter wickedness. Wala may sala nga dito din ka na dautan nagikay ka. Ang sala nag-start siya sometimes with a little exposure lang. Then, kanang exposure will become your comfort na dayon. O kanang comfort, magatod ka nimo nga until mo identify na ka. Daw sama sa gisulti din nga ingana gyud ang direksyon sa tao. Pumero, mura lang siya o mo tindog. Mulakaw lang siya, murag mulabay lang. O mupundo siya kadyot. But kadugayan, mulingkod na gid siya. Munang giwarningan ta sa Ginoo. Ang blessed man does not do all of this. Dili siya mo labay, magbaklay, maskin duol sa mga tentasyon. Dili mangganit na siya mong hunong dapat o dili gid siya mulingkod o musitol niya. Tanaw na gud si Peter. Remember kung saan nahitabo ang Peter? Si Peter, samtang si Kristo nana sa gidako. First, ni lakaw-lakaw pas Peter dito kauban sa mga crowd. Sa Luke chapter 22 verse 54, at a distance. Distansya pagamay ang pag tuyok-tuyok ni Peter dito samtang ga-observe siya kung giunsa si Kristo. Then pagkataon-taon ato ni tindog na gid siya sa crowd. Ni pundo na gid siya. Then at the last time, nilingkod na gid siya with the mockers. O eventually, unsay nahitabo? He denied Christ. So mao na ang trend. Tingali, mayon ta nga mga dili man harmful ni dautan ni nga butang kani nga influensya sa kalibutan karon murag mayon ta nga okay naman kaya pa nako pagkataw-taw ana wa ka kabalo nalumos na ka sa influensya sa dautan ng gikan ani nga kalibutan. So mao na nga nagaingon dinhi ang blessed man dili gyud negative ang paghatag sa author niini.
nga blessed ka kung dili nimo ni gabuhaton because you know that the end thereof is destruction. But ang blessed man, di pa dayon sa pag-explain sa author. Dili lang siya mositol sa mga influence aning wickedness sa kalibutan, sa mga sala, but instead, ang Psalms 1 nag-continue sa positive na pod nga direksyon. Nag-ingon siya din His delight is in the law of the Lord. Pasabot ani nga ang pulong sa Ginoo dili lang niya murag gilantaw nga plain lang, murag obligasyon lang nga basahon niya ang pulong sa Ginoo, but naagi siya gitawag og kalipay sa pulong sa Ginoo. Delight siya, nagakalipay siya sa law sa Ginoo. Gina-treasure niya o gilantaw niya ang pulong sa Ginoo daw nourishment niya. Sa kini ka reflection sa ato nang isulti ganina sa Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27. Nga kung gibato sa Ginoo ang usa ka kasing-kasing sa usa ka tawo, definitely ang iyang desire mao ang pagpangita, pagbasa, pagtuki sa kuman sa Ginoo. Pag na-change na iyang heart, mao na nga ang genuine nga delight sa pulong sa Ginoo dili gikan sa tao mismo, but gikan kini sa lihok trabaho sa Ginoo through the Holy Spirit sa pag-change niya sa imuha. Mo delight ka sa word sa Ginoo. Mao na nga maghantod ka na ang usa ka tawo gi-describe ka na din sa Bible nga makatagamtam kung nabag-og ka, makatagamtam ka o kagutom. Spiritual hunger. Now, imagine na ragod. Kung ikaw usa ka tawo, wala ka na mahaw, wala ka na niudto, wala ka na panihapon, gutom ka og niuli ka. Pag uli nimo na ipagkaon, moingon ba di ka nga okay ra, wala man ko'y time pa makaon. Or moingon ba di ka nga later na lang, kaya busog pa man ko. Or moingon ka nga, dili ko ganahan makaon. Diba kung naa kay kagutom sa food, dili na kagapugson. Dili gyud ka mag-hesitate nga mukaon kay pang whole day ka walay kaon, imong lawas mangita gyud na og pagkaon. In the same way, kung ikaw usa ka tawo nga gibag-o sa Ginoo, gibuhi ka niya, dalon ka sa Ginoo sa spiritual hunger sa word niya. So therefore, dili na kinahanglan nga pugson ka. Dili na kinahanglan nga hangyuon pa ka or manipulate ka nga mukaon ka sa pulong sa Ginoo. Since naamang kay natural hunger for the word of God. Ayon si Jesus Christ sa Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Kung gin-change ka sa Ginoo, ang imong kasing-kasing, natural gina siya nga gutumon na siya sa pulong sa Ginoo. Mao na nga ang blessed man, dili lang niya lang taon nga walay pulos ang pulong sa Ginoo. But at the same time, gutumon gid siya, mangita gid siya sa pulong sa Ginoo. Ikalipay gid niya nga makakita siya sa pulong sa Ginoo kay gibutangan siya sa Ginoo og kagutom sa word sa Ginoo. Kay ang word sa Ginoo is the bread of life. But nagaingon po siya dinhi nga ang pulong, ang tao nga blessed, dili lang niya ginalantaw nga gagutomon siya sa pulong sa Ginoo, but he meditates on it day and night.
So therefore, dili na sila kalipay nga nakita siya sa pulong sa Ginoo kay naman sa spiritual hunger. Ang pulong sa Ginoo may makasatisfy sa iyang spiritual hunger, as if ang usa ka tawo nga gutom pag makakita og pagkaon nga giserve sa iya nga daghan kay nga mga lami, ang iyang kalipay maguros-uros kayod og mukaon siya. But dili lang din hataman, my brothers and sisters in Christ. Ang blessed man meditates the word of God day and night. Meaning, permanente ang iyang paghunauna o ang iyang kasing-kasing gapangita gayud sa pulong sa Ginoo. Murabag ang word nga meditation, murabag og gi-picture ni nga usa ka baka na nagkaon og sagbot og sa iyang pagkaon iya yung giusap balik-balik gid niya gapugaon sa niya aya niya gatunlon. Mura ginausap niya balik-balik until nga ang word nga mao nga maghatag sa iya og wisdom sa tanan niya nga mga decision, sa mga desire niya nga mag-guide ni makuha na niya, i-meditate niya, makuha na niya ang wisdom gikan sa pulong sa Ginoo. So therefore, ang usa ka blessed man dili lang occasional ang iyahang pag-meditate, pagpangita sa pulong sa Ginoo. Dili lang matag Domingo. Dili ang blessed man, in other words, dili siya Sunday or Lord's Day only believer. Meditates day and night. Gamero ni sa gisulti pod sa Ginoo kang Joshua. Joshua chapter 8 verse 8, tingin siya, meditate on it day and night, then you will prosper. Ang prosperity dili nagpasabot na worldly success. But ang prosperity dinhi is a flourishing life. Flowing sa obedience o intimacy din sa Ginoo, because ang word sa Ginoo is God. Humaniya nga ang psalmist naghatag usa ka nindot kayong image. Verse 3, basahon na to. And he shall be like a tree planted by the rivers of waters, that bringeth forth his fruit in season. In his season, his leaf shall also not wither, and whatsoever he does shall prosper. Iyang gingon din nga ang blessed man is like a tree planted by the stream of water. So, since tanuman siya, dili ni nato makonsider as usa ka wild nga kahoy nga nitubo lang by accident. But this is a planted tree. Gitanom siya. So kay gitanoman siya, it was intentional. It was purposeful nga gibutang siya dinha sa exact nga location nga makadawat siya og enough nga water. Og notice nga ang nagtanom ang Ginoo. Dili niya gisugdan sa pagtanom og liso. Dili usa ka seed, but already usa na ka kahoy. Many theologians nag-ingon din nga daw sama daw kini sa usa ka tao nga isa ka tree nga nagtubo before sa usa ka dry land. But karon gi-approve ta siya sa Ginoo o gibalhin og tanom didto doon sa source sa tubig. Nagpakita kini nga ang Ginoo naay kaluoy ug grasya sa usa ka tawo. Wala niya gipasagdan nga kanang tree magpabilin dinha sa dry land. But gibutang na sa Ginoo dinha sa duol, sa source sa tubig. Gi-approve niya katong kahoy ng daan o gibutang niya dinha sa duol sa tubig. Parehas pagyapon ni sa gisulti sa Ginoo or sa prophet na si Jeremiah. Chapter 17, ang tao nga nagasalig sa Ginoo murag kahoy nga duol sa tubig.
nga kung bisan init or naay drought, dili siya mahadlok. Dili man siya mo dry. O magpadayon ang iyang kahimsog. Maupod ni ang blessed person, my brothers and sisters in Christ. Dili ni siya mabalaka kung ang mga trials moabot kay nabutang man siya sa stream of waters. Duol man siya sa source. So, nagpakita ni sa usa ka person nga ang iyang kinabuhi sa una, gawas siya sa presensya sa Ginoo. But ang Ginoo gayud deliberately gikuha siya o gipaduol siya sa stream of waters. O nahinumduman nato ang mga sulti ni Jesus Christ, He is the living water. Na kung kinsa makainom nini, shall never thirst. Di na gid siya makatagamtam og kauhaw. So meaning, makadawat siya og satisfaction. Mao na nga ang Psalms 23, nagpahinumdom sa tuwa. The Lord is my shepherd, and I shall lack nothing. Wala gyud kay kulang kung naa ka sa Ginoo. Sumuni nga, makaingon punta nga, ayaw gid pagpalayo sa kang Kristo. Duol gyud kang Kristo. Next, nag-ingon siya din He bears fruit in season. Mubunga gyud ang kahoy eventually. Apan ang pagbunga niya, dili gikan sa iyang effort. Kung atong malantaw din, dili gikan sa iyang effort. But gikan kani sa abiding relationship niya sa Ginoo. Klaro tayo nga gisulti sa atong Ginoo, si Kristo. Sa John chapter 15 verse 5, ingon siya din na, whosoever abides in me bears much fruit. Mao nga ang spiritual nga ang tao nga abide din na sa Ginoo, spiritually mo-produce din na siya og bunga, spiritual food, spiritual fruits. Spiritual fruit. Mabunga na siya ang spiritual fruit of obedience, humility, love, patience, kindness. Mugawas kayod ka na sa iya naturally. Muna kung Christian ta, impossible nga dili ta mamunga. Okay, those who abide in me will ultimately or eventually mamunga gyud ka na siya nga tawo. Mubunga siya in humility. Mutubo siya o mamunga siya og humility. Taas nga pagpaubos sa iyang kauglingon atubangan sa Ginoo. O in addition, ang iyang dahon dili gayud malaya. Nagpasabot nga ang iyang spiritual life dili gid mo faith bisan pag naay mga kalisod sa kinabuhi. Kaya ang Ginoo mutabang man sa iya. Ang Ginoo may nagbutang sa iya na sa streams of water para mubunga siya o at the same time dili gid siya mo mamatay. Dili mo faith. So in short, usa sa katao nga giluwas sa Ginoo, gibutang din na sa streams of water, mubunga siya o dili gid na siya mawala sa kamot sa Ginoo. Dili gid na siya muundang sa pagkakristohanon. Philippians chapter 1 verse 6, nagingon siya na, He who began a good work in you will bring it into completion. Ang endurance o ang faithfulness, usa sa mga spiritual nga bunga nato, dili nimo gawa sa akong kauglingon nga gahom, but by the sustaining power of God.
Dili niya atong kusog. Nga magpabilin ta nga faithful or magpabilin ta nga maka-endure ta sa tanan. My brothers and sisters in Christ, in reality, walay maskin usa sa tuwa karon moabot ani this fire. Walay maskin usa sa tuwa karon nga moani dinhi sa simbahan og gigutom o ahon o magpadayon sa pagpangita sa pulong sa Ginoo kung wala ang sustaining power sa Ginoo sa atoa. Intentionally gibutang kita sa Ginoo like a tree in the stream of water nga mamunga ta o magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. In application, yes, mayon lang nga dapat nato iangkla nga atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo kay mao tong source nato sa kusog nato. So therefore, before nato i-open ang ato ang mga smartphone sa buntag, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Or agid paminti in memory or pag-memorize og verse sama sa mahadlok ka nga mabili ng imong phone sa balay. Paminti ang pulong sa Ginoo before ka mogawa sa balay. Yo, balikan man nato kung mabili itong phone. The same thing. Hoping nga ingana gyapon ang atoang kahingawa nga moingon ta nga kung true blessed person ka na kay kalipay sa pagpangita sa pulong sa Ginoo. Also, kay ang pulong sa Ginoo we delight manana instead nga magsige kag una-una nga maka-anxious sa tua, maka-worry sa tua nga mga butang, pag-meditate daw og pulong sa Ginoo. Instead nga magsige ta og tanaw og mga kabalaka, pag-meditate og pulong sa Ginoo. But ang kaning Psalms 1 verse 1 to 3, wala na ni nag-dispute about sa usa ka blessed person, blessed man nga kita as Christian. But aduna kanay laom nga realidad. Nag-describe kani usa ka tawo nga who never walks in the counsel of the ungodly, who never stands in the way of sinner, who never sit in the seat of scoffers, and he delights perfectly in the law of God or the Lord, meditates on it day and night. Walang perfect ka ini. Wala tayong makita ani sa ato karon. Never bagid mo, never bagid ta nga naka-walk with the counsel of the wicked. Question na sa ato karon. Never bagid ta nakatindog kauban sa mga sinners. Never bagid ta ni appeal sa paglingkod sa mga scoffers. Perminti bagid ta delight perfectly sa word of God or perfectly meditate ta sa pulong sa Ginoo daily. Naabay usa sa to dinhi karon. No human, no matter how godly, has ever lived this way perfectly. Kinsa man? Only Christ. Si Kristo lang. Siya nagaingon nga ang pagkaon niya mao ang pulong sa Ginoo. Ang kabuton sa Ginoo. Jesus himself said sa John chapter 4 verse 34, "My meat ang akong kung sa Cebuano pa, ang akong pagkaon or ang akong karne, no? Is to do the will of Him who sent me." Kaya ano man, He delights in the Father. He delights in the Father and in the law of His Father. John chapter 8 verse 29. He rebukes the counsel of the wicked. Matthew chapter 4 verse 11. 1 to 11. He bore fruit in season. Acts chapter 10 verse 38. And his leaf and his dahon never wither, even in suffering. Wala yun niundang si Kristo sa pagdawat sa kasakit, suffering, on the way to the cross para mabayaran ang sala. Wala siya niundang.
wala ni wither ang iyang faithfulness, ang iyang endurance, nagpadayon. So si Kristo lamang nga ito makita, nga true, blessed man. Kay si Kristo lamang ang perfect, blessed man. So, mo ni ang gospel karon, my brothers. Masking pag-unsaon na ito, pagpaningkamot, we never become blessed in the way nga gusto na to nga makita ni. But, we can only be blessed when we unite with Christ. We can only be blessed when we walk united with Christ in the righteous path. Di ba? Kung kato mong tanawon nga standard, lisod to. But here comes the gospel. If you walk united with Christ in the path of righteousness, eventually, you are walking with Christ, you are standing with Christ, and you are settling with Christ, united with Him sa pagka-true blessed man. So mo na nga, if Christian ka nga bago karon, padayon sa paglakaw kauban ang Ginoo, united with Christ. Kung asan si Kristo mo pundo, kung saan ay ang tindugan, na ground, dito punta mo tindog, which is the ground and the ground of truth. Kung asa pod molingkod si Kristo o musitol, comfortable si Kristo din ha, mao po na nga itong istambayan. Walk, stand with Christ, and sit with Christ. Sit with the body of Christ. Point number 2, ang wicked man. Tanaw na to. Kaya ang Psalm, nag-ingon man nga naay duha ka paths, naay duha ka kinabuhi, naay duha ka destinasyon. Nauman naman nato ganina ang isa ka path, ang usa ka person, ang usa ka destinasyon, now karon ang ganina pong wicked. In contrast, sa blessed man, ang wicked are like a chaff that the wind drives away. Verses 4 to 5. Mabasa na to ni. Ang chaff is useless. Ang chaff is useless husk na makita na to separated from the grain. Mo kini atong ginatawag sa Cebuano as tipasi. Ang tipasi, gidescribe nga gaan siya. Wala siya unod. Wala siya bili. Dali na siya mapalid sa hangin. Isa sa mga example na itong malantaw din ni mao si King Saul. No? At first, si King Saul, gipili siya sa mga tao, kay mura man og charismatic siya, impressive ang iyang ipangbuhat, murag kuan gid siya, ideal gid siya king. But because si Saul rejected the word of God, he became spiritually weightless. Sama na siya sa tipasi. Nga gaan, walay unod, walay bili, mapalig na dali sa hangin. 1 Samuel chapter 15 verse 22 to 23 accounts unsa ang nahitabo sa iya after he rejected the word of God. So, pag-abot sa mga trouble, unsa may nahitabo sa iya? He collapsed like a tipasi, like a chaff. Napalig na siya na bungkag ra. Mao kana ang wicked, he described as
dali ra mapalit. Dali ra maluya. Dali ra mo give up. Dali ra siya mo discourage. Muundang po siya. Mupalayo siya sa Ginoo. Daw sama sa ingana to the extent. So nagapadayon ang psalmist sa pag-ingon nga ang wicked dili lang like a chaff, but also will not stand in the judgment. Nag-echo gani sa gisulti sa author sa Hebrews sa chapter 9, verse 27. Gaingon siya din na, it is appointed for a man to die once, and after that comes judgment. Then, we ask, kinsa lang man kaha ang makatindog ani nga judgment? Kung ang Ginoo mo examine sa tong heart, karon makastand ba ta sa judgment? Kaya nangingon din only those covered by Christ's righteousness can stand. Romans chapter 8 verse 1. Ang wicked, dili siya makastand because they have no solid foundation. Similar kani sa giingon ni Jesus Christ sa parable sa Matthew chapter 7. Nga ang wise man builds his house upon the rock. But ang foolish man is the wicked man builds his house in the sun. Nga kung moabot ang bagyo, maanaw ra siya. Padayon ta, verse 5. Nor sinners in the congregation of the righteous. Meaning, ang usa ka wicked, dili siya maka-stand in judgment, nor ang sinners, dili gid siya makauban sa mga congregation sa righteous. Meaning, dili siya maka-appeal sa pamilya sa Ginoo. Nag-remind ni sa tuwa sa Revelation chapter 1 verse 27 that only those written in the book, ang ngalan written in the book of life will enter God's kingdom. So sa may example nga tinood yun din sa Bible, nga hoping dili ta sama niini iampo na to, God forbid, si Judas. Usa ka tragic din siyang example. Though outwardly part siya sa mga disciples, but ang iyang kinabuhi wala gid siya na karon dina sa Ginoo. When tested, he was blown away like a chaff. John chapter 13 verse 27. So mo na in application, my brothers and sisters, nakita na nato karon ang blessed man. Nakita po nato nga i-describe ang wicked man. Pagkita na to sa wicked man karon, therefore, do not envy the wicked. Kay ayaw ka sina sa success sa mga wicked nga wala ang Ginoo. Maybe pwede na siya mo shine for a moment, but like a chaff, it will not survive the wind. Instead, nga ato na silang paboran or i-admire na to sila, namin mga language ito, i-idol na to na sila nga, uy, tautan siya pero nag-prosper siya. Dili, iampo na to sila. Iampo na to sila o gisulti na to ang gospel ni Jesus Christ. Because if ever, dili sila makalingkawas ana being wicked, although mo-prosper sila karon, their paths ends in destruction. Unless ang grasya sa Ginoo mo intervene. Lastly, unsa man ng tao na to karon dinhi? Blessed man or wicked man? Ang psalm ends with a comforting truth. Ngayon siya din na, for the Lord knows the way of the righteous. Sa Old Testament nga language, ang pag-ingong gani to know sa Old Testament is not simply awareness or not it's not simply mura o nahibalo ka sa usa ka person.
But pag ngayon gani ang Ginoo sa language nga to know, nagpasabot na nga iyang ipakita ang iyang love. Iyang ipakita ang iyang proteksyon. Iyang ipakita ang iyang gahom nga naggunit kanimo. Nga dili kaniya diyaan. That is what it means pag moingon ka nga the Lord knows the path of the righteous. So, ang Ginoo, kung ningon siya, know your path, your way, He will protect you. It means He will care for you. Like a shepherd nga nagbantay sa iyang sheep, God watches over the paths of those who belong to Him. Sinahong sa ka-shepherd, ningon din ha, the Lord knows those who take refuge in Him. And Jesus' words sa Matthew chapter 10, nalingon siya, my hear my voice, and I give them eternal life. No one can snatch them from my hand. Mao ka na ang pagpasabot na the Lord knows the way of righteous. Ang Ginoo involved, nagtapang, siya ang galihok para sa imuha. Example, si Joseph, no? God knew his way even na ay mga nagdawat niya nga betrayal sa iyang mga igsoon. Si David, giproteksyonan siya sa Ginoo from King Saul over and over again. Maskin pa si Paul, gipreserve siya sa Ginoo. Gikan sa mga kalamidad. Di ba, kapila siya na shipwrecks. Mga pagbunal, mga imprisonment, gipreserve sa Ginoo. Gitagaan siya o kusog sa Ginoo. Gisustain siya sa Ginoo. Mao na ang pagpasabot to know. Meaning, ang Ginoo mao gyud ang gatabang sa mga righteous. God knows the way of the righteous. Naibalo ang Ginoo sa kinabuhi sa usa ka righteous nga person. So ang Ginoo mao ang involved ana, ang Ginoo nagatrabaho ni ana. So hoping we are in the way of the righteous. But dili lang ang Psalms nag-end din na, but nag-end siya og usa ka warning. The way of the wicked will perish. No matter how beautiful, exciting, or prosperous ka na nga paths, if dili na galid towards God, it will end into destruction. Proverbs chapter 14, verse 12. Nagaingon, there is a way seemeth right to a man, but it ends to death. Muna, my brothers and sisters in Christ, saligan na to ang Ginoo nga gabantay sa atong journey. When life becomes uncertain, hinumdumi nga ang Ginoo nahibalo sa atong mga dalan. Siya ang nagatipig sa tuwa. Kung tingali nakaingon ka nga wala nakita ang Ginoo, nakakita ang Ginoo sa tuwa. Mao na nga ang someone nagaingon, the Lord knows the way of the righteous. Sa tanan nato nakita karon, ang blessed man dili kani ga point out kanato sa ato ang mga moral na achievement. But ang Psalms 1, pag-ingon, the Lord knows the way of the righteous, it points us kung asa taga position kauban si Jesus Christ. Kay kanitanan karon, nahitabo lang ni nga naata sa blessed, matawag na nga blessed if si Jesus Christ nagagunit sa atong mga dalan, nagatabang sa tuwa. O gi-fulfill niya ni. Ningon siya sa John chapter 10 verse 28, no one can snatch them out of my hand. Sa Hebrews chapter 12 verse 2, nagingon, na ang Ginoo is the author and the finisher of our faith. Sa Psalms 23, He is our great shepherd. So meaning, He alone is the righteous man. Nga itong nalantaw. Whose way the Father perfectly delights. But because
gipakamatyan man ka ni Jesus Christ o giuban man ka dinha sa iya, you are united with Him. So, God knows your way. God protects your way and preserves your way. Because ang kanang God knows the way of the righteous, si Jesus Christ is the righteous one, because you are in the way of Christ. Nakasadalan sa Ginoo. Mo na nga tabangan siya. So ang Psalms 1 or ang Psalm 1 nagatubang gyud nato sa usa o naghatag gyud sa ato og realidad nga dili nato malikayan ang pagtan-aw ani nga mga dalan. Duha ka dalan, duha ka direksyon, duha ka destiny, pero luyo sa tanan nato nga gabuhaton adlaw-adlaw sa atong mga desisyon nga gahimoon, naa gayud ang gracious hand of God. Siya ang nagtanom nato, so therefore siya pod ang mag-nourish nato. Siya pod ang mag-preserve nato. Nahimo kitang kahoy because gitanom ta sa Ginoo. Nibunga ka kay gisuplayan man ka og tubig sa Ginoo. Ni-endure ka because gitabangan ta sa Ginoo. Mao ni ang tinuod nga blessedness. Ang tinuod nga blessed dili tungod sa atong kauglingon nga effort, but as the overflow sa grasya sa Ginoo nga maglihok sa tuwa, nga muhulma sa tuwa, nga mag-sustain sa tuwa ani nga kinabuhi. So my brothers and sisters in Christ, always walk in the way of the righteous. Amen.